Welcome to El Regnum channel. If you are new to this channel, please do not hesitate to click subscribe and hit the notification bell for you to be more updated of the coming videos. Oo. Live na po. Okay, hari, on the air na. Sige. Okay. Sa dili pa ko mo padayon sa unahan. Akong kapong pagyubo na sa tanan sa among labaw nga magtutudlo nga maoy nagpatindog kung nagtukod ni ining king harian sa Diyos sa bagong Jerusalem din sa Pilipinas alang sa tibok kalibutan. Walilain mahal na Hari Filimon Undo Priambunan siya. Ingon man sa nagdumala karon sa gingharian sa Diyos. Pinagi ni mahal na Prinsipe Rocky Danyisriam Bonanza. Ang ato usab nga Pangulo sa Philippine Deuterium Development and Management Corporation nga si Hari Adolfo Riam Bonanza. Sa tanang pamilya, sa royal family nga Riam Bonanza family. Sa akong mga kaubanan, na nasign sa matag rehiyon, mga kaubanan na nasign sa matag probinsya, matag lungsod, ngadto sa matag barangay, mga hari at mga rayna, mayong hapon, o sa tanan na kanunay nga nagasunod ng atong programa sa DXPD, The Voice of the Pitan, sa programang Consumatum S. Alang sa pagpahibalo sa kinatibukan may tungod sa gingharian sa Diyos. Gusto ko mayong hapon kanatong tanan. Mayang hapon, hari. Mga igsoon nga po lang hatagan karon og husay ang gikalipgan o gikalibugan sa ubang mga tao tungod kay nabasa man usab nila kini sa kasulatan nga matud pa kung maghisgot kita gingharian sa Diyos. Kung sa may ipasabot sa gisulat sa Korinto na matud pa kay ang unod o dugo dili makapanunod sa gingharian sa Diyos. Kay ang mga butang nga adunay pagkadunot dili makapanunod sa mga butang nga walay pagkadunot. Mga igsoon kung dili kini nato sabton kung sa yanong panguna-una sa uban nga kanang unod og dugo buhi din ang tao kay nahiunod na dugo nga ila dayon masabot nga dili makapanunod o dili makasulod sa gingharian sa Dios. Kay matud pa ang butang nga dunay pagkadunot sa tapakan ng dugo ug unod dili makapanunod sa butang nga walay pagkadunot. Kay kining gingharian sa Dios usa kini sa pinakadakong butang nga gipahaluna sa Dios dinhi sa kalibutan. Ilabi na dinhi sa Pilipinas nga mulungtad kini hangtod sa walay katapusan sa ato pa walay pagkadunot ang gingharian sa Dios. Kung nga itong klarohon kini unsang matanga sa lawas nga dunay unod ug dugo nga dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Duha man ka klaseng tao nga dunay unod ug dugo. Dunay tao nga dautan ug dunay tao nga mataro. Kadtong unod ug dugo sa tao nga dautan mo na dili makasulod o makapanunod sa gingharian sa Diyos. Kay ang gipangita lamang niini kadtong mga tao nga nagabuhat o nagasunod sa hingpit nga pagkamatarong nga gipangayo sa Diyos aron kita mahimong mga anak sa Diyos kay ang Diyos hingpit man aron kita makapanag-iya o makapanunod sa gingharian sa Diyos. Unang ayaw dayon ninyo iperiod nga pag-ingon gani sa kasulatan nga ang unod ug dugo dili makasulod sa gingharian ang gisabot dayon sa uban
nga wala gibuhi nga tao nga makasunod sa gingharian kay lagi espiritu lang ang muadto sa gingharian sa Dios. Dili na mao. Wala magprograma ang Dios. Wala siya magtukod sa gingharian sa Dios. Aron lang pasudlan, lunlon sa mga espiritu nga walay unod o walay dugo. Kaya kanang espiritu wa man ginay unod, walay dugo. Sa ato pa ilang gisabot nga kung dunay unod og dugo, dili makasulod. Mao na siya misinterpretation sa balaan nga kasulatan. Muna nga itong tukion. Kay bisan gani ang kabahin sa atong lawas nga dunay unod og dugo, diha usab ka na ka klase. Kay gisulat man nga dunay mga lawas nga langitnon ug aduna usab mga lawas nga yutan-on. Apan lain ang kasanag sa mga langitnon o lain usab ang kasanag sa mga yutan-on. Sa tapaduha ka klase kining lawas sa tao. Dunay lawas nga yutan-on ug dunay lawas nga langitnon. Kung atong itandi o susuyo nato ang atong kagalingon asa man kita gining duha ka bahin. Lawas nga langitnon o lawas nga yutan-on. Ato usab tukion kaning lawas nga yutan-on. Mga igsoon, isulat nga ang gihimugso sa unod nun munay lawas nga yutan-on. Apan ang ihimugso sa espiritu, dunay lawas nga mahimong yutan-on o dunay lawas nga mahimong espirituhanon. Mao nga gisulti dayo ni Kristo in connection sa atong tema karon. Sa lawas nga unod nun o yutan-on ngadto sa pagkalawas nga langitnon kaysa sinugdan ang tao nagpakasala siya nahimong yutan-on. Mao nga walay makasasala nga makasulod sa gingharian sa Dios. Kaya ang gingharian sa Dios usa ka butang sa langit o langitnon nga pulayanan nga kinahanglan ang mga tao nga adunay lawas nga langitnon lamang ang lunlon nga makasulod niini. Mao nga isulti ni Kristo isip pahimangno o requirement sa tao aron makasulod sa gingharian sa Dios. Diyon sa man niya pagsulti nga kinahanglan ang tao ihimugso pag-usap sa tubig o sa espiritu. So kinsa man ang iyang giingnan ini katubang lawas nga langitnon o katong lawas nga yutan-on. Lawas nga yutan-on. Ang lawas nga yutan-on mao'y gihatagan sa Ginoo o kahigayunan nga kinahanglan ihimugso pag-usap sa tubig o sa espiritu sa katuyuan aron kita mahimong lawas nga langitnon nga dunay unod, dunay dugo, buhi nga tao ang makig-uban ni Kristo sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Buhi ang mga tao nga makig-uban ni Kristo sa paghari sulod sa usa ka libo ka tuig hangtod sa mga katuigan nga walay katapusan. Mo nang dili kay espiritu ang musulod sa gingharian sa Dios. Kaning paghimugso sa tubig atong tukion. Ang pagkahimugso sa tubig, kung nagahisgot kita tubig, mga igsoon, ang kasulatan ato dayon masayran pinaagi sa kasulatan nga pinaagi sa tubig dunay gitawag na bautismo. Apan duha usab ang bautismo sa tubig mo nang atong pangitaon karon asa putang kabahinan ini
kanang bautismo sa gingon ni Kristo nga ihimugso sa tubig. Kana bang mabag-o kita. Ang pagkabag-o mao kanang pagkahimugso. Ang bautismo sa tubig, yun ay bautismo nga gihimo si Juan. Bautismo kato sa paghinulsol. Mutong bautismo ni Juan. Yun ay bautismo usab nga iya ni Kristo nga mao ang paghugat sa tiil aron mahimong bahin sa iyang lawas diin siya ang ulo o ang mga katawhan na nahugasan sa tiil mahimong lawas ni Kristo kay si Kristo mao ang ulo sa lawas. Lawas nga langit nun. Mao nga dili lang kay kana ang requirements. Nga kinahanglan ihimugso sa espiritu. Nan usahon man sa tao ang pagkahimugso sa espiritu. Aron ato kining masabtan, muatras ta sa mga sangyaw ni Kristo. Na matod pa niya, kinahanglan nga iwali ko sa tanang kalungsuran ang may tungod sa dingharian sa Dios. Kay pinaagi niini ipadala ko. Sa ato pa, unsa may mga pulong nga ginuhian ni Kristo, wala lain ang mahitungod sa dingharian sa Dios. Pagtulunan sa Tagalog pa, aral, dakilang aral, banal na aral. Pagtulunan sa dingharian sa Dios. Mao, lumatag pa niya na kinahanglan ihimugso sa espiritu. Kung sa man yung espiritu, wala mo na yung naghulit ko kanang espiritu. Matod pa ni Kristo, kay ang akong mga pulong, yung mga sangyaw, mao ang espiritu nga magahatag og Matawag ka na ron. Matawag ka na otro. Asa na ang bukas na? So, balik ka may igsoon kay pasensya na, magpupol man dahil pagpila ka minute. Balik na siya kung nagtawag. Tuloy lang, hari. So, yan, mga igsoon, nga, ang tulong ni Kristo, mao ang espiritu nga magahatag og kinabuhi. Mao kadtong mga pulunga sa pagsangyaw sa dingharian sa Dios. Aron ang mga anak sa Dios nga makadungog sa tingog ni Kristo mabuhi diha sa espiritu apan dunay lawas, dunay unot, dunay dugo, buhi kita nga makig-uban ni Kristo nga si Kristo sa diha sa lawas nun nga bahin, langit nun tagalangit nga lawas nga makig-uban sa mga tao nga mahimong iyang mga katawhan kadtong lawas lamang nga nakasunod sa iyahang mga pagtulunan. Muna'y buti kasabot. Nagaman karon, hindi na ito ikalimot nga pag-arusap ang nagabuhat ni ini nga ang dili magpabautismo dili maluwas. Katinood man na, kay mabasa man. Apan na ang pangutanan ni ini, susiha, unsang klase nga bautismo ang ilang gibuhat. Bautismo ba na ni Kristo o bautismo ni Juan? Kay ang gipaabot karon sa kalibutan mga igsuon ang bautismo ni Kristo, hugas sa tiil aron kita mahimong bahin sa pagkalawas ni Kristo. Sama ni Pedro nga dili unta magka hugas yung tiil kay nabautismo naman siya ni Juan. O sa may gipamulong ni Kristo, kung dili ka magpahugas sa imong tiil, wala kay bahin ka nako. Wala kay bahin ni Kristo. Ngan kay si Kristo man, ang takiya sa gingharian sa Dios, na unsaon man, kung di kita mo sunod, payahang mga pamagi aron mausap
ang atong kahimtang gikan sa lawas nga kalibutanon uyutan-on ngadto sa kasanag sa lawas nga langitnon. Apan ang pangutana, kanus aman, kinsa man ang makapahimo sa atong lawas nga mahimong langitnon. Mga igsuon, kinahanglan mo gawas dinhi sa Pilipinas. Maingon nga ang Pilipinas sentro sa programa sa Diyos sa Tibok Kalibutan ang katapusang adan. Kay gisulat sa ingon ini ang kasulatan nagaingon ang naunang tao nga si Adan nahimong binuhat nga buhi. Sumotoy yutan-on. Apan ang katapusang adan nahimong espiritu nga magahatag og kinabuhi. Apan ang nauna dili mao ang espirituhanon, kundili ang lawasnon kadtong unang adan. O kunya ang espirituhanon. Ang naunang tao gikan sa yuta hinimog apo, apan ang ikaduhang tao gikan sa langit. Maunay pag-usap sa atong lawas nga gikan sa yutan-on mahimong lawas nga langitnon, provided nga muagi kita sa pagkahimugso ipanganak muli sa Tagalog pa, anak pag-usap sa tubig o espiritu. Doon na nga ba'y kinabuhat na naroon. No, pero ang ilang pagbuhat, wala man matulong. Kay kang huwan mo, tanang mga sikta karon, ingnon ko kamo. No, ayaw lang po mo kalain. Susihan ninyo nga kanang mga bautismo karon sa mga sikta, o sa Kristiyanos nga sikta, bautismo kana ni Juan, bautismo sa paghinulsol. Apan, kung mahimo kita nga bahin ni Kristo, kinahanglan nga ang bautismo ni Kristo nga pinaagi sa tubig, uga sa tiil, o kanang pagdawat sa Espiritu sa Diyos nga mao ang pagdawat at pagtulunan sa gingharian sa Diyos. Kayong saon man sa tao, pagsunod sa gingharian sa Diyos, kung dili siya mudawat sa gingharian sa Diyos, di mo na mahimo. Kinahanglan kita mudawat kita sa gingharian sa Diyos. E gisulat nga, bisang kinsa nga dili mudawat sa gingharian sa Diyos. Ingon sa pagdawat sa usa ka bata, lamayng bata, sa usa mang pagi, dili siya makasunod niini. Asa may kaluwasan na. Kaya ipadawat manggod ang gingharian sa Diyos. Munang gaghan din sa Pilipinas. Ang dili mudawat sa gingharian sa Diyos. Kay lagi, sa ilang una-una, nalahi naman sa ilang gituuhan, na ilang nakatunan sa ilang mga magtutudlo. Munang dili tanang mga magtutudlo din sa kalibutan nga nagdaladala sa tulong sa Ginoo, mga sinugo o Ginoo. Kay ang tinuod nga mga sinugo katong nagsubay lamang sa tinuod nga kriteria sumala sa ipabuhat usugo ni Kristo nga apan maunahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Diyos ug ang pagkamatarong nga gikan sa Diyos ug ang tanang mga butang igadugang rapan ninyo. Unya kay doon na may unang adan o katapusang adan, wala man mangita ng mga tao sa katapusang adan nga nahimong espiritu aron matuman. Kaya sa lahing mga adlaw nga mao karon, lumabot ang panahon ug muna ni karon nga ang espiritu sa Dios igapukbo sa tanang unod sa ato pa tanang unod
kadto lamang mga tao na mudawat sa gingharian sa Dios. Kay bisan pag ibobo namo kini sa kaginan, usaw man ni pagbobo. Nga kanang espiritu sa Dios, pulong mo na sa gingharian sa Dios. Ngunit pagyabo sa kapatpusang panaksan sa kahanginan, muning programa nga kon sumatom es sa programa sa gingharian sa Dios. Bisan pag kanunay na namon ning giyabo dinhi sa kahanginan, talalaing parting nga radio station sa Pilipinas. Kapag di man tanan mo dawat, kapag yabo sa espiritu, ipurunto nato na mabasol ka ng dili mo dawat. Kaya mo dawat ngayon 1/3 man lang, ang 2/3 dili, kaya nang sulat nga, ang 2/3 pat yun sa Ginoo. 1/3 lang ang iyang ibilin. Na kaning 1/3 dadon pa yun ni sa mga pagsulay kay ulayon, sama sa pagsulay o pag-ulay sa kulawan, kung sa salapi, munang sulayon sa Diyos kung tinuod ba nga magtotoo kung magtutuman sa mga plano sa Diyos o kabubuton sa Diyos. Ilabi na ang may tungod sa gingharian sa Diyos. Mao na nga kaning atong lawas mangigsuon kay programa man sa Ginoo nga bag-oon niya kanang mga butang unang kanang lawas nga gikan sa atong sa yuta unang yutanhon mahimong lawas nga langitnon kung kita masuluban mudawat ug nakadawat sa espiritu sa Diyos nga gibubo diya sa kanginan. Bisan pagdaghang mga tao karon ang nagbasa sa palaang kasulatan apan wala nila masabti ang may tungod sa gingharian sa Diyos. Kawang lamang ang tanan. Kaya dili pwede nga musulod ka sa gingharian sa Diyos mo wala ka makasapot sa gingharian. Kaya kanang tao nga musulod sa gingharian sa Diyos mo wala makasapot kung sa nang gisudlan mo na maghatag mo og tagubot. Nanti ang Diyos man sa kalina ang unang iyang hatag unadaan ang mga kahusayan. Aron ang tao nga doon na may nakatuna ng daan yung ikatandi asa mangyod ang tinuod. Kaya kung maglisbot kitag kamatuuran doon ay kamatuuran nga gitawag sa Tagalog og bahagya, parte lang sa kinatibuk-an. Doon ay kamatuuran nga gitawag o kinatibuk-an nga kamatuuran. Dili na ito may baluhan ang kinatibuk-an nga kamatuuran kung dili na ito susihon ang upat ka faktor sa balaang kasulatan. Nga ang kasulatan doon ay history. Wala itong tanawon ang tinuod ng kasaysayan sa gingharian. Doon ay prophecy. Unsa may mga panagna may tungod sa pag-abot sa gingharian. Nga doon ay mga panahon. Unang, doon ay mathematics, doon ay algebra. Solving di anon, doon ay algebra. Kaya gihatag sa Diyos ang usakap. Tinago, gitago ang gingharian sa Diyos. Sa tulo ka pulong nga usa ka panahon, mga panahon, kung katunga sa usa ka panahon, aber ko no, pila may sunod sa usa ka panahon. Kung masayran nimo ng usa ka panahon, pila ka tuig na, kinasayran po nimo ng mga panahon. Kinasayran po nimo ng katunga sa panahon. Kaya, makita nimo ang tinuod nga sukod, o tinudlong panahon sa Diyos aron madayag hain na karon. Unsa nakitang panahon na karon sa mga panagna may tungod sa gingharian sa Diyos o may tungod sa mga plano sa Diyos dinhi sa kalibutan hilabi na dinhi sa Pilipinas nga kahinay-hinay iyang ipaila nga ikalit Ayun, hari. Tawag pa kay manapay panahon. Taon din rin. Ha?
Kanta magpaabot ta sa iyahang. Kagamay na lang tag oras na ito, no? Ang Hindi, talang sumpayan padayon lang hari. Sige, Kuwan taas. pa. padayon lang pa, nasa mga Padayon tusulo. lang. So, ay mo na ang atong talintang nga susihon na to ang kinatibukan sumala sa Karibo. upat ka mga paktos. Aron kinatibuk ang kamaturan ng atong naibayan. Dili lang kay party lang sa kamaturan. Okay na. Wala na itong makita ang tibukan mo ng party lang sa kamaturan na itong makita. Magpabilin nga tinaptapan ng atong mga mata. Munang dunay pagpahibalo sa kanginan aron ang atong naibaluhan matugangan kayo saraduhin ninyo ang iyong panguna-una. Unya og makatulog mo ini mga sangyawa nga lahi sa inyong nakakunang ning mga bagayan mo usa man na sila mga kulto yung tawago ning gingarian sa Diyos nga mga kulto tudluan mo og sakto nga mga pahayag nga ang Bible doon ay 4 factors ay kapat siyensya. Dili magic ang pagpuyo sa kalibutan, siyensya. Dili magic ang pagbaton sa kinabuhing walay katapusan, siyensya. Doon ay mga pamaagi. Kaya na ang Diyos na natin itong pagkaon aron sa mabuhay sa material. Wala sa material, sa unod og dugo, scientific. Nga mula utay kita og dugay. Apilanan ang atong mga ginakaon, atong mga ginainom, o ato mga ginabuhat. Unang, kinahanglan man ta nga dili lang sa tinapay, kaya karang tinapay, dili mo na ba? Sino? Kung walang siyensya. Kung wala itong likaon. Unang doon na po, tulong ni Kristo, muna ang Espiritu. Unang, mahimo din kang dili ka ang atong pagka-yutanon, mahimo na dahil pagkalangitlon, kay guna na may Espiritu, nabubuhan naman kita sa pagtulunan, may tungod sa gingarian sa Diyos. Mga igsoon, daghan pa uta kita kanay nga isgutan. Apan sa sunod na lang gihapon, ato ni sumpayan kung hatagan kita og lain nga kahigayunan. Munang pagsamantala nga manamilit. Kami kaninyo, panubalik na pag-usap. Sa ngalan ni mga Rimon Hondo Korean Bonanza, o sa kinatibok ang pursa sa gingarian sa Diyos, sa ngalan ni Malak Inspirati Damis Ria Bonanza, ang nagdumala karon sa gingarian sa Diyos. Ini ang ubos ni Igsoon live dire sa poblasyon, no, Lila, Bohol. Ini ang ubos ni Igsoon si Hari Edgar Ligotom. Pabalik sa maong takna o sa maong istasyon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. O ato kining ibalik sa atong mga maaktik na nag-angkor karon si Ari Primo, Preciso, o si Reyna Biti Ulandag. Dagang salamat o mayong hapon kanatong tanan. May hapon, Hari. Hari, oray na. Okay. Salamat.